trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakatluag duha nga Domingo sulod sa tuig. Gipangandoy sa Ginoong Hesus nga maato ang kapuno sa kinabuhing banhaw nga iyang nadaog alang kanato. Mapadayunon unta kita sa atong pagkahiusa sa Ginoo bisan na sa mga kakulian sa kinabuhi. Masaligon nga iya kitang dadon ngadto sa kalipayng dayon kauban niya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog ug sa ulugon ta kining Eukaristiya uban ang mga pag-ampo ug pangamuyo nga ang kinaiya ni Jesus ato untang masunod. Kasalanan, naigang Ginoo sa iyang gahom, tungod sa buhat sa iyang kamot, naigang iyang kahalangdon, naiga sa tingog sa trompeta, naiga sa alpa ug lira, naiga sa tambor ug lahuta, kaskasi sayawin siya. Ang mga lingganay patulugan, ang mga biyang-biyang pagkagaya, naiga sa tingog sa trompeta, naiga sa arpa ug lira, naiga sa tambor ug lahuta, kaskasi sayawin tanan nga adunay gininawa, naiga ang Ginoo, naiga ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. May suon niya magibutas bulan sa Nobyembre, bulan sa Makalag. And let us continue, no? Especially karong buwan na to pray, pag-ampo alang sa mga igsoon na itong nangamatay na, karon nga ugmadamlag sila mabanhaw uban ni Kristo. No? O mga igsoon, karon maando kita pagsuolog ng Santos nga misa, basulan na ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, salay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaong mo. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, dalo ngadto sa kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Dahil sa iyang
Mag-ampo kita. O Diyos, nga gamhanang maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa Espiritu, o kaayuhan sa kalag ug lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Bisan sa wala pa moabot si Kristo, ang mga kababain-an o kabatanunan nagpili sa ilang pagtuo sa Dios ug sa pagbatok sa iyang balaod, tungod sa pagtuo nga banhawon sila sa Dios. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa ikaduhang basahon sa mga Makabeo. Sa laing higayon, may usa ka inahan nga Hudiyo, ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidakop. Gipabunalan sila sa hari, aron pagpugos kanila sa pagkaon og baboy. Unya, usa sa mga batanong lalaki miingon, unsa may imong gilauman nga makuha pinaagi sa pagbuhat niini? Palabihon namo ang pagpakamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Apan uban sa iyang himalatyon nga ginhawa, misinggit siya ngadto sa hari. Ikaw, matadero, mahimong imo kaming patyon, apan ang hari sa tanang kalibutan magbanhaw kanamo ug maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan, tungod kay nagsugot kami sa iyang mga balaod. Ang ikatulong nga igsuon, mao na usab ang gikalingawan sa mga sundalo. Diha nga gisugo siya pagpadiwalwal sa iyang dila. Mihimo dayon siya niini. Unya maisugo niyang gituyod ang iyang mga kamot, ug sa maisog nga mga pulong miingon siya, ang Dios naghatag niini kanako, apan ang iyang mga balaod labaw kahinungdanon kanako kay sa akong mga kamot. Ug nahibalo ako nga ang Dios maghatag niini nila kanako pag-usab. Ang hari ug sila nga uban kaniya natingala sa iyang kaisog ug sa iyang kamahinangpon sa pag-antos. Human siya mamatay, ang mga sundalo misakit sa ikaupat nga igsuon sa samang mapintas nga paagi, apan ang iyang katapusang mga pulong mao. Malipayon ako nga magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antioco. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalihipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalihipay. Pamatia o Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangalia.
dungga ang akong mga pangamuyo, gikan sa mga ngabil nga wahay limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalihipay, maligun ang akong lakang diya sa imong mga dalan. Ang akong mga tiil wala masayop, mutawag ako kanimo kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako, patalinghugi ang akong pulong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ampingi ako, ingog kalimutaw sa imong mata. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Apan ako diha sa katarong musudong sa imong naong. Sa pagmata ko maglipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Si San Pablo nagdasig sa mga Kristiyanos sa taga Tesalonica sa pagpabiling ligon diha sa pagtuo o paglaom, bisan pa sa mga pagsulay tungod kay ang gugma sa Dios walay katapusan. Ang ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, atong paminaon. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom, pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti sa tanan nga maayo. Sa katapusan, mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkaylap sa madali ug magmadaugon, ingon sa nahitabo diha kaninyo. Pag-ampo usab kamo nga ang Dios magluwas kanamo gikan sa bangis ug daotang mga tawo, kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya ug panalipdan sa daotan. Ug tungod sa Ginoo, misalig kami kaninyo, ug naniguro kami nga nagbuhat kamo ug magpadayon pagbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus. Kini sila maong nag-ingon nga mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, matutudlo. Nagsulat si Moises ng ining balaod alang sa kanato. Kung usa ka tawo mamatay, kung may asawa nga nahibilin, panuwali anak, higsuon ni atong tawhana, kinahanglan mga asawa sa byuda, aron mga anak sila alang sa namatay. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae niining panahona, magminyuay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel nga dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios, kay gibanhaw man sila. O gitinaaw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Kinigpasabot nga sila mao ang Diyos sa mga buhi o dili sa mga patay. Kaya alang kaniya ang tanan buhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, I want to remember in a special way usa ka tawo nga close na ako nga namatay lang baguay, si Monsignor Esteban Binghay, Monsignor Ezer. Close me to kaya nakatrabaho mi hand in hand, partner mi for 25 years. Siya ang ako ang Episcopal Vicar, ako ang Vicar Foreign sa duha ka mga vicariate dinhi sa Sugbo. Diha sa amuang abaga ang tahas pagdumala, no? Sa mga parokya for 25 years. Mga igsoon, ato siyang iampo kay Noga, karong adlaw ilubong na siya, no? Let's pray nga unta siya makapahulay diha sa dayon. You know, kung ako ang i-describe siya ang iyang pagkapare, no? O sa among relationship, muli siya, makaingon ko, it's a joy to work with him. It's a joy to work with him always. Malingaw ka, sige. Ang komedya, muli ko nga, di na kalibutan, ang iyahang pagwali, joyful kaayo sa mensahe sa Ginoo. And I'm very sure, kaya joyful siya sa kalibutan, he's also joyful in the kingdom of God. So, Monsignor Ezer, asa ka man karon, huwag na apay buling sala na bilin na kanimo, we are praying for you. Pagkatara ka sa langit, padayon ang taon pagatiman namon rin mga pare o sa parokya, because I know you love your priesthood. No? Salamat for that gift of life. Hinoon, sooner or later, makita kay mabalik makadiri ba? Kay nituo mo ni siya sa pagtulunan, sa pagkabanhaw, sa lawas. Sa katapusan, mabanhaw ta, unya mabalik ta, ang lawas o galag, magkahiusa. The resurrection of the dead. Mao ba ni ang ato karong nabasag mensahe? Kita nagatuo ta sa bato ako in the resurrection of the dead. In the last day, ang ato ang lawas magiguli sa kalag, unya kini siya
mabanhaw for the last judgment. Bawa ka mga igsuon, daghang mangutanan ako ni ini ba? Mangutanan sila. Nyor ka ng ikabanhaw niya na mo ba? Ikabanhaw sa mga minatay, mabanhaw matatanan ba? Unsa mang hitsura na mo? Kana ba pagkamatay mong tiguang lang may gihapon? Di ba ta makapili ba nga? Kana bang kana butang mo ta lungon ba nga atong bisag tiguang na to ibili ibutan na tong teenager pa ta. Usa ka no? Usa kay hitsura na to no? Kamu saya gusto ni hitsura ka. Ikabanhaw ninyo. Kini lagi bang naon ka? Ha? Wala tayo uban, wala tayo arthritis. Ikabanhaw ka na. There's a resurrection of the dead. Masa ka? Buang ka. Ako ang paninti, walang gihapon. Ako bana, walang gihapon, di mailisan. Kanang buta ka mag-istorya ba? No, they do that. Walang tubag, may ganit, dahil tubag ang Ginoo. Okay, minaw ka sa Banghilo, ora-ora na ini ang pangutanan, ini mga Saduceo. Ini ngon me, sa kaubayan, minyo o kapito, way anak. Kinsa man ang isang asawa ba? Yang tubag Ginoo, klaro kayo, ha? Umani tubag siya natong tanan. No? Puwag pa niya, ay nagamitan ninyong kalibutan ng huna-huna, pagminyoay, gusyo, itsura, dili na siya. Lahi na. Nandun kahiptanga. Doon ay kay kanang panahon na maunay gitawtog, kinabuhi na nga banhaw na ka. Anak na ka sa Diyos o pareha na ka sa mga anghel. Naana diha, mga anak na sa Diyos. Unya, ang mga itsura, mahimayaon na glorified body in Christ. Liwat na ka ni Kristo. Glorified na ka. Ug unsa na mga igsuon, mingon tag glorified body, wa nang pasabot nga make-upan ka, gapahan ka. Kung dili glorified body, it means nga dili ang naong sa samin nakita nimo nga imong naong sa samin, kung dili ang itsura nimo tutok ni Kristo kay maliwat ka sa mahimayaon nga dagway sa Dios. So it doesn't matter how you look, glorified na ka. Pero mga igsoon, dili kita makasabot ana until we're there. Dili na. Naana. Pero hangtod mahitabo na sa kinabuhi, when we're there, then we would understand. Ato lang buhaton ni to believe. Motuo ta gyud nga adunay pagkabanhaw sa lawas kay mo'y gitudlo as ng Ginoong Hesukristo. Siya namatay ug nabanhaw. O kita nga magkilabigit niya mabanhaw usab. Itudlo sa Ginoo. Mao nay tema diri ni Moises papakita dito sa burning bush. Ingon siya ang Ginoo diay Ginoo sa mga buhi. Sa Isaac, Abraham, Jacob, mga buhi sila because God is a God of life. Dili sa patay. O kini pagtuwa, no, isuportaan gyud sa mga tao atong panahon nga nagtuos pagkabanhaw ba. They're willing to die. Dito na kay igsuon pagkamatay because ipagtuon la dunay pagkabanhaw. O kana mga igsuon. Kana angay na to tuhuan. Pero no, para nako, no, wag gyud mo wa nga kita mo tuo. Dunay pagkabanhaw. Mawa na to. Kaysa di mo tuo nga kita di mabanhaw. Ang tao bitaw nung dili, no? Ang tao nga nagtuo nga di sa mabanhaw, ayong kinabuhi ng kinabutana mo ni eat, drink, and be happy because tomorrow you will die. Murang hindo to minaw na no? Mga tao ni ana. Pero kung ingon ka niya ng mga igsuon, kinabuhi ni mo na aragyo sa pagtagbaw sa lawas, tagbaw sa ambisyon sa lawas, di na mahimo kundi ka mo mahimo nimo di na mahimo kun wa ang gisad mabuhat kag sala, no? Ade mo ngawat ka, malapaw ka, manguan ka to satisfy. Og believe me, if you do that, bisan ni kalibutan di ka malipayon. Kung tao ka nagtuo kag yun nga sa kinabuhing dayon, ay batasan lahi kayo.
mo force, mabuhat kag butang, nga malipayon, maglipay ng kinabutan na. Pero nanlantaw ka na imong buhaton maayo o makaayo o makapahimuot sa Dios kay raba ikaw doon na kay ang imong kinabuhi dunay pagkabanhaw. Dunay pagkabanhaw. Lahi kayo ang tao nga di matuon sa pagkabanhaw. Ang kinabuhi puno sa disappointment and frustration. So di antiga. Tao na goring kinabutan na no? Di ba ni puros nindot atong kabuhi ng kalibutan na kadaghan kayong injustisya. Daghan kayong kamangutana ba nganong pagdiantos ka nung na kasakit na ipay na atanan mo ana ba? Daghan kayo nga di matubag ng kalibutan na. No? Kung tao ka nagtuo mo pagkabanhaw, you'll be angry with life. You would say, unfair, life is unfair. Pero kung tao kang matuon sa pagkabanhaw, ibaw ka, ng kalibutan na is just part of life. Na ay gisay tawag ninyo na ito, di na masabtan nga nung nag-antos ta, nga nung sakit, nga namatay ka ng bata, nga inosente, nga nung doon na injustisya, why is this world is so imperfect? But then, may tabo niyo ba? Nga, ikaw, mulaom ka, tungkol kanibaw ka, there is life after death, o doon na justisya ang Ginoo. So, hopeful ka. Hopeful ka. Og tao ka nga nagtuo, nga way kinabuhing dayon, mamatay ka, magpuyo kang kinabuhi nga mahadlokon. Na kini mong kinabuhi, panikamutan nimo, mahadlok ka nga, mawaha ni nimo. And when you die in fear. Because that's the end sa imong damgo, imong kinabuhi, imong relationship, and you will always be afraid bisag buhi pa ka. Kung matuhuon ka mga igsuon, ibaw jud ka. When death comes, you should not be afraid. Ibaw man ka, kining kamatayon nako, puuli ko sa balay sa amahan. Dunay didto tuwa ang hingpit nga gugma, tuwa dito ang kalinaw o kalipay. Kung ka matuhuon. See? Bisan gani ka na lang daan mga igsuon. No? It pays to believe. Nothing to lose but to gain. Kinigong pagtulon as pagkabanhaw ba? Yung magudi ini ba? Kung mo yung kwintahon ba? Kini siya, di lang ni naghisgot, nagtudo na to nga, humaning kamatayon na to, doon natin kinabuhi pang tunhay. Dili, kining gasas pagkabanhaw, no? Gaya sa Ginoo na to, bisan karon nga buhi kita ba? Doon na ni gahong pag-usap, pagbagos ng kinabuhi. It has power. Nga kini mapuy-an na nato na ang kinabuhi nga banhaw. Kay ang importante igod dili kay gitawag tog ikamatay nato, no? Doon natin kinabuhi nga huwag katapusan. Dili na. Importante mao kini. Tungod kay kita paminaw kini. Kita we are meant to live forever. Muna angayan kita mintas sa patay kalibutan na magpuyog tarong kinabuhi. Ngano? Because you are going to live forever. Imagine hara ko eh. Nga kung yung kinabuhi, kasilag. Ikamatay ni mo, you will live forever nga naa sa kasilag. Kinabuhi nga naa sa kasilag. In other words, impyerno ng kinabuhi. Because your life will be lived forever. The more nga kita maningkamot, pagpuyog, kinabuhi nga puno sa gugma, harong kita mo live forever man, harong atong kinabuhi, ipuyo diya sa gugma ay o kanunay, langit ka na. We are meant forever. Ako, personally, ako ang conviction, no? Na share ako ninyo. Nindot kayo ang sulti ni Pope Francis ba? Ang labi ingon siya, ang dako ko ng pruiba yung kaayo ba? Ang tao, kung malandong lang ba? Mutuog yun siya. Kaysa kasing-kasing sa tao, gitanom sa Ginoo ka nang gitawag tog pangandoy sa forever. Man in his heart is dreaming for eternal life. Ngawa untay kamatayon. Nana siya. Nga makita ka na. How? Makita ito na ha? Kung ang tao ma in love, when you love somebody, ang unang dream ni mo nga, unta, dili matapos ang mga relasyon sa isig usa.
We dreamed. Kung doon natin forever. We dreamed katong ginahal kinabuhi nato, hantod sa hantod kita magpuyo hantod sa hantod. So the dream of love is forever. Ang usa lang kabutang mao ni, tawa mo nga tawa tay mahimo, unay ka matayon, dunay ka matayon. Pero Pope Francis, mao na siya. Pero mao di damgo sa Ginoo di ay. Ang Ginoo di ay nagdamgo sa niana. Nga kita, no? Nga iyang gimahal ba? Gipangga ta niya, gimahal ta niya. O kinagmahal man sa kanato, gusto sa siya siyon nga kita sad will live forever. Ang kaayo lang mao kini. Ang Ginoo dunay gahom, is powerful. Nga mahimo niya gyud ang usa ka butang nga kita mapuyo hangtod sa hangtod. Mangigsuon, dunay forever di ay. Kung tinuod ang giingon, dili na fairy tale. And sa katapos sa kinabuhi, we may live happily ever after with God. Amen. Amen. Nagato ako sa Diyos. Sa langit at sa lupa. Salamat sa lalaki sa Espiritu Santo. Ganat ni Maria ng Biblia. Salamat sa Pilipan sa Pilato. Gracias mo sa matay gidulo. Ikonsal sa mga minatay. Itulog ang kanyang kabata. Isay ka sa langit. Ito sa to sa Diyos na mahal magagagahong sa tanan. Dito mabalik siya ang totoo sa buhi kung sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa tegda sa Katolikas, kabitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, pagabana sa lawas, sa mga dayon. Amen. Maigsoon, mag-ampo kita nga to sa Dios nga buhi, nga to ang paglaom diha sa iyang gugma, o kamatinud-anon, dili unta mapakyas. Atong ibungat ang ato ang pasalig, mingon kita Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan, nga dili unta kini mabahin-bahin, apan maghiusa sa pagpanalipod sa dignidad o kabililhon sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga makita nila sa ilang kinabuhi, ilabi na diha sa ilang pagpanerbisyo, ang pagtuo nga ilang gihuptan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga magtiayon nga gihiusa sa sakramento sa kaminyoon, nga mamahimo sila kanunay nga buhing saksi sa gugma sa Dios nga anda mo sakripisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nahiagom sa lisod nga pagsulay, ang mga masakiton nga makasugakod unta gihapon sila uban sa pagtuo sa gahom ug gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa pagbayaw sa kadungganan sa altar ni Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, dunggon na unta sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, ilabi na kadtong gipanglutos tungod sa ilang pagtuo kang Kristo, nga makauban na nila sa hingpit ang nabanhang Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo.
gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pasalamatan ta karon o among Dios, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among gasakaron, putli o hingpit o takos kayo sa imong kahalangdon o busa o Diyos, ining palog, ining bino, mga halad nga nagagikan sa kanimo, unta mga butyag sa unsang paagi, diin sa kadaghan sa mga ubas o sa kalimnon ang gihimo. Daghanan ang uhay sa trigo, daghang uhay sa trigo, sa pirasong natingon. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos sa kahangturan. Nagaampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang sab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Diyos, nga maluluyon ninining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata mga gasa among gihalad. Tabangi kami sa pagsunod kaniya, uban sa gugma, kini magipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaag kaninyo. Nausap kanimo, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay ug matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan, angay matarong gayod. Pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ikita namong yung walay kinutubang gahom, diya sa among paagi sa pagpangluwas. Menhi ka orang pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa iyong pagka-Diyos. Palmawi imong pagbuot, maluwas kami pinagi sa usa kasama kanamo. Isariko sa tao ang paghihigala kanimo, apan ang tao mismo mo ay nag-uli nini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, kasangyaw kami sa imong himaya, doon silang way kunong nga pag-awit. Santos, gani ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos.
Padalay mong espiritu na pagsantos ni mga gasa, mahimo kinalang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa kalis pasalamat ng pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo mubalikan. Para paghandos kamatayon pagkabanaw ni Hesus Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngaya nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usa unta sa Espiritu Santo. Nunumi mong simbahan sa tibuok kalibutan maghingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Nunumi mga igsuong nangamatay. Makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daygog himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan itong gamitin ng mga pulong gitudlos ng manunubos. Amahan namong anak sa langit, pagdaigod ang imong alam. Muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunuan. Luwasan kami sa mga damutan. Mga kami ginuhi mo kami luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna,
Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayos na ng kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang tanang kahugang himaya, hangtod sa kahangtong oras. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyaw tanaw mo mga sala, pari ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, karon na manaag kaninyo. Nasab kanimo. Pagkita panag-inig sa unay. Cordero sa Diyos, ang nagawatan sa mga sala, sa kalibutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Ngayon ko rin sa Diyos, nagawag ng sala sa kalibutan, mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, apat pamulong lamang kung maayo ako. In His time, He makes all things beautiful. In His time, Lord, please show me every as your teaching, your way to do just what you say in your time, in your Mag-ampo kita. O Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong ihatag kanamo. Pinagi sa imong espiritu. Paskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi. Himo nga magmakanunayon kami pag-alagad kanimo kaning gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, idawat sa imong anak ang kasakit ng kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pahilog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ka nag-antos tuno sa sakit ug balatian. Kaamong nga gipili siya aron maghimong santos. Ang kaiyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak. Gabuhi o hari, ubang kanino, biyas ka usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen.
Atong salamat ato sa donors and sponsors, atong mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir, The Good Samaritan. Atong offers, Anon Artiga, Stella Nakwa. Pilgrims, World Apostle of Fatima, Basak Mandawi. Crusaders of the Holy Face, San Vicente Aurelio Chapter. Daghang salamat ninyo tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Langin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa na ninyong kalinaw, ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nagulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Nihisgot ba si Monsignor sa iyang homily ba? Katong unsa kay atong hitsura? Kung tuan nata dito kanang bata-bata o tiguang ba? Ninomdom ko namatay ang akong brother ba, si Ndo Ben. Unya 52 years old lang siya. Namatay dako siyang tao pero sa sakit siguro to daot na jud kay siya. Unya pag dito sa sementeryo, gitanaw gyud ako siya maayo, pero tinagyon niya dauta. Wala na lang gyud ko wa na gyud si Undo Ben akong tan-aw niya. Pag uli na ako dito sa kumbento, anang pagkagabi gahilak ko. Kay kahinomdom kong Undo Ben nga perti na gyud niyang dauta ba orang nipilit na laslungon. Naghilak jud ko maayo. Sabi ni Monor anang pagkagabi gyud gidamgo ko nga bata, kay siya gwapo, kay siya bago siya tupi. Unya, ura lang siya mga 20 plus. Unya, pulo barong siya. Abi ni mo, sukad ni ato nga gidamgo ko, wa na jud ko maghuna-huna niya nga kuan. Gwapo, di ay kay siya. Bata, kayo siya tan-awon. Unya, wa na jud ko muhilak, sukad adto. Kay nakakita man jud ko niya sa akong damgo nga wala bitaw ko gipakita kay guol man kay ko, naguol jud kay ko nga daot jud kay siya. Mautong nga kanang ato hisgutan is resurrection man no, after death na gyud tay resurrection. Mao na to siya nga dito na siya sa langit. Oo, pakita niya bata. Magwapo gid ta bata. Bag-upang tupi. So, bag-upang tupi. mo tingali na sa sister sa ako nang giingon ganina. Pareha gihapon katong gidamgo ko sa he was already 70 katong sa kapari niya pagkamatay niya didto gyud ko adto sa kaning na ay sa hungkera nga sa funeral parlor diha. Nga kato akong giingon nimong nitupad, gwapo sa kayo murag artista. So kaingon gyud ko nga Batag naong. na bata nga hamis kaayo, nya tiguang na baya siya. Nya bata kayo tupad kaingon Kailan ko gani niya, ko. kailan ko father figure. Ang kamatayon dili gidi ay angay kahadlukan Mo jud. kay nindot kaayo ang naghuwat nato. Kay tumanon gid baya ang saad Ginoo. sa Ginoo. Wagis labaw pagani kay mamatay tiguang kaayo nya nangunot na nya dito de sa gingharian mo gwapa mo bata. Lagi. So di gyud angay kahadlukan Lagi gyud, ang kamatayon. Lagi. Kinuod gyud. Kay adunay ganti nindot nga naghuwat. Yan siya itong pangutanan ni Monsignor. Akong pangutana ni Sigurado Monsignor. naman taglangit. Oh. Monsignor, kanang para nako, I'm sorry, kanang gi-cremate unsa man na siya chance. Kay sunugon ta maabo man kita. Unya matod pa ni Monsignor ganina kanang naa sa sementeryo is a dormitory nga gipuy-an sa mga patay, preparation kay that is the So, cleansing final. stage. So mayuta man gyud ta tanan, maabo man gyud ta. Pero katong nagi-cremate
dali lang to sila na kuan unsa man ay. Ay, kanang di man niya pagtuo na to gina, no? That means nga kabubuton sa Dios kana nga mutuo ta nga human sa atong kamatayon ng kalibutan na. Doon natin particular judgment, no? Hukman ta. Doon na sa general judgment na diin ni ana katapos sa kalibutan muna nang kita utog pagkabanhaw sa tanang lawas, imong lawas. United sa imong kalag, no? Diha na siya. Pero kan lawasa, panginaot ang lawasa, duhay kapaingnan ana. Either gwapo juga ina o puting ilarag juga ina. Kay kapalitan ikaw na matay ka, diha sa sala o unsa, that means nga nabanhaw ka diha sa kapildihan, eternal punishment. Muna og palitan nabanhaw ka, diha ka sa grasya sa Dios. Of course, wa gyud kay usama ng langit, union with God. Kung naani mong glory of God, naani mong Ginoo, unthinkable imong beauty, no? Ang the glow of the Lord in your life. So, of course, more than beautiful ka. Pero again, ato sa kunahon-naon, ito ko na nga, ngilad ang naong murag horror, no? Gwapa murag artista. Akala tawadon gyapon to na. It's this, we are the glory of the Lord, so more than beautiful. That the language dili naman describe nato. Union with God, heaven. So there's beyond imagination ang beauty and glory sa atong kinabuhi. How nice it is to be with God, no? Di naman di kanang beautiful, handsome, di na ka describe ni ana. Also sad kung palitan atong kahimtang sa kalag. Hindi ba ya ang suffering na to, ang pain, the ugliness of having not able to see God in our lives. Ang taong godless sa kinabuhi, wa kay lang Ginoo sa kinabuhi, bisan ning kalibutan na gilado gitsura gyud. Ning kalibutan na kuno na kay Ginoo, you don't only look beautiful inside you, people see beauty in your face because there's already God in your life. Amen.